Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon sa mapaubsano natong akasing-kasing, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaluoy, ug luwas sa kami, Ginoo. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy, ug luwas sa kami, Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dalhon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga imo untang pasayloon ang mga sala sa imong katawhan. Aron tungod sa imong kaayo, mabadbaran unta kami sa mga gapos sa sala nga nag-ulipon namo tungod sa among kaalaot. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan, giingnan ako nilag, ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig kanako, ug gamhanan kaayo. Mga pukan ug mga pakyas gayod sila nga naglutos kanako, ug dili gayod mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos, ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw labing gamhanan, Ginoo, matarong sa pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man, nga sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Salamat sa Diyos. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo. Giyang ipatalinghugan ang akong Nahigugma ako kanimo o Ginoo, akong kusog,
O Ginoo akong bato, akong kuta, akong manluluwas. Sa akong kasakit, misapit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalingugan ang akong tingog. Diyos ko, akong bato nga dalangpanan, akong taming, ang kusog sa akong kaluwasan, akong kuta. Daygon unta ang Ginoo, mituaw ako, ug naluwas ako gikan sa akong mga kaaway. Sa akong kasakit, misapit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalingugan ang akong tingog. Ang mga balod sa kamatayon nagalibot kanako. Ang makalaglag nga baha milumos kanako. Ang mga gapos sa kihayladman nagabugkos kanako. Ang mga litag sa kamatayon nakaapas kanako. Sa akong kasakit, misapit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalingugan ang akong tingog. Sa akong kasakit, misangpit ako sa Ginoo, ug mitawag ako sa akong Dios. Gikan sa iyang templo, gipamati niya ang akong tingog, ug ang akong singgit kaniya miabot sa iyang mga dalunggan. Sa akong kasakit, misapit ako sa Ginoo. Ug iyang gipatalingugan ang akong tingog. Pag ginulsul ka mo, nagingon ang Ginoo. Kay ang gingharian sa langit, adoon lang. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malasa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, ang mga Hudyo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa Amahan. Hain man niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon." Ang mga Hudyo mitubag, "Dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang, apan nagpakadiyos ka." Si Jesus mitubag, "Nahisulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios mingon, mga Dios kamo. Kung sila nga gihatagan sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gayud masayo. Nan, nganong moingon man kamo nga akong nagipili sa Amahan ug gipadala nganhi sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa, ayaw kamo pagtuo kanako kung wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong Amahan. Apan, kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo ang akong mga buhat, bisag dili kamo motuo kanako, aron mahibalo kamo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa sa Amahan." Ug dakpo na usab unta nila si Jesus apan miikya siya. Si Jesus mibalik pagtabok sa suba sa Jordan, sa dapit diin namuniyag si Juan ug nagpabilin siya didto. Daghang tawo ngadto mituo kaniya ug sila moingon,
Si Juan wala magbuhat sa mga milagro, apan ang tanan nga iyang gisulti mahitungod ni ining tawhana, tinuod gayod. Ug didto daghang tao ang mituo kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, usahay malingaw ko niining mga Hudiyo nga gisulti sa ato ang ebanghelyo karon, no? Kay tungod kibaw sila and they proclaim that they are the chosen people of God, no? They are the holy people of God. Apan ilahang pananaw sa Ginoo o sa Dios kay layo. O bitawng naiskandalo sila ni Jesus o ilang gibato si Jesus. Kay tungod misulti si Jesus nga akong amahan. Nindot kayo ang gisulti sa atong Ginoong Jesus kay sa ihang pagsulti niini ara nato nabantayan that God is not far from us. He is near. He is in our hearts. That is why Jesus invites all of us to call God as our Father. Amahan nato. Pero dili gayud musugot ang mga Hudiyo niini. Mo kanigingon nga layo ang ilahang pananaw sa amahan. Layo ang ilahang pananaw sa Ginoo. They see God not as a God or as a fatherly God, as a God who has mercy and compassion, but perhaps a God who punishes. Layo man sila, so pasabot ana, they have closed hearts. They have hardened hearts. No? Close-minded sila nga pagkatao. Ug ato akin ibutang sa atong konteksto, mo po na mahitabo sa relasyon sa mga anak, sa ilang amahan o sa ilang inahan. Kung layo gani ang ilahang relasyon sa mga anak o dito sa ilahang mga inahan o amahan, layo ang ilahang buot, layo og distansya, ara magsugod ang distraction sa pamilya. Once ma-feel gani sa mga anak nga mura maglayo o paghigugma akong mamagpapa kanako, ara magsugod nga magkagubot ang pamilya. Muna hinaot po unta mga igsoon ko ni Kristo, just a simple reminder sa atong mga mama ug papa diha. Hinaot po unta nga dili pod kita o dili pod kamo magpalayo sa inyong mga anak. No? Siguro karon labi na nga grabe na ang economic crisis, muna kinahanglan magtrabaho sa layo or kinahanglan mag-overtime or double time. Pero in town, dili unta nato kalimtan ang quality time sa atong mga anak. Hinumduman nato that even 100 priests or 100 bishops cannot replace the position of a father and a mother inside the family. Wala gayoy makareplace sa inyuhang posisyon isip amahan o inahan sa inyuhang mga anak. O ginawa po unta, itang mga anak, maski makita nato nga naglisod si mama o si papa, usahay na po'y panahon nga kitay mo adjust, kitay mo sabot, kitay magpaduol. Because we can never know the burden of our parents until we become like them. Hinaot punta nga niining ato ang simple reminder, magsugod og paduol kita sa ato ang tagsa-tagsa nga mga pamilya. Hinaot punta. Palihog manindog. Magampo kita nga ang Dios padayong magtultol kanato pinaagi sa iyang mga propeta aron masangyaw nato ang mensahe ni Hesukristo. Moingon kita,
Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, mutuman sa iyang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa walay pagkompromiso. Agampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mensahe ni Jesus sa magpatubo, mag-umol sa matag aspeto sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos mo disiplina sa ilang kaugalingon, ilabi na sulod ni ining mahinulsulong panahon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi, dili magwagtang sa atong paglaom. Hinuon mag-aghat kini kanato sa pagtubo ug paglig-on diha sa atong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Kay imo untang isipon nga takos ug mapuslanon na alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na adto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa langit nung gingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, gipadala mo ang imong mga pulong pinagi sa mga propeta. Itugot nga maligon kami sa pagbuhat sa imong kabubuton ug sa pagsaksi sa among pagtuo diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa matamo. Alang sa patay paghimaya siya ngalan, alang usab sa puslanan sa tibok niyang santos simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga mahimo unta kaming takos nga mag-alagad kanunay sa imong altar ug makadangat sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa sa kanon. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Magkaroon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kalitasan. Daigong ang nagaanggi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kalitasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo.
mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit si kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong Amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mana ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong damay mo sa langit. Ang kalaro na mo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugihan sa padulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo malaging harian kahapon ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon ipakita ta ang paginigsunay. Peace. Kudero sa Diyos na nagawatang sa mga sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kudero sa Diyos na nagawatang sa mga sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kudero sa Diyos na nagawatang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo mo lamang og mamaayo ako. Dili unta kami biyaan o Ginoo sa walay katapusang panalipod sa sakripisyo nga among gikalawat ug sa kanunay magpalingkawas unta kini kanamo sa tanang mga kadautan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio imperata alang sa kalinaw ug pakigiusa uban sa mga kabus. Langit nung Amahan, magbubuhat sa tanan ug tuburan sa tanang grasya. Miduol kami kanimo ning panahona sa kalisdanan ug panginahanglan. Samtang ang kalibutan nag-atubang sa kagubot ug pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto niini sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabus ug huyang. Hatagig dakong pailob ang mga nag-antos aron makalahutay sila sa ilang mga kalisdanan uban ang paglaom.
Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa maayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin uban ang kaluoy. Hatagi kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron piliun nila ang kalinaw imbis gubat, pakigdialogo imbis kapintas, ug ang kaayuhan sa tanan imbis sa kaugalingong interes. Tudloi kami nga mahimong matinud-anong tig-atiman sa imong kabuhatan, nga gamiton namo ang mga gasa ug kabtangan nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug nga mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma o kahiusahan. Liguna, ang among pagtuo sa imong gugma o kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mubiyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Senyor Santo Niño magiya ug magpanalipod kanamo, ug hinaot nga si Maria, Birhen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausab ka kanino. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, lakat kamo sa kalinaw ug paghigugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.